Milingkod na karong sugod karong adlaw ang bagong commander sa Armed Forces of the Philippines dinhi sa Visayas. Gimandoan siya sa ilang labaw nga puhagon ang naghamok sa kalinaw sa gobyerno sama sa insurhensiya. Ano yung report ni Nico Serino? Gihimo ang turnover ceremony sa bagong commander sa Central Command. Gisaksihan kini sa Chief of Staff sa Armed Forces of the Philippines, General Carlito Galvez Jr. Si Lieutenant General Paul Atal mitugyan sa posisyon ngadto sa bagong commander, Major General Noel Clement. Hapit usa ka tuig miserbisyo sa Visayas si Atal ug idestino na sa kauluhan. I recognized that the accomplishments of each soldier are what boost an entire military. 11 months later, I'm proud to say that you, our peacemakers in the Visayas, continue to accomplish that mission. Ang hepe sa AFP mimando sa bagong commander puhagon ang insurhensiya nga mihamok sa pipila ka probinsya sa Visayas. Adunay 16 ka lalawigan ug 3 ka rehiyon sa Kabisayan ug may pipila nga dunay presensya sa rebelding New People's Army. To eliminate the threat and to protect our gains, especially yung mga ating mga infrastructures. And then nakita natin na very vibrant ang Central Command sa tourism and other business. Gidawat ni Clement ang hagit ug mipasabot sa ilang plano aron makabot ang kalinaw sa Kabisayan. If we compare it to Mindanao, mas malakas pa rin ang ano sa Mindanao. Ang sa Visayas kasi ang problem natin is because it's puro island siya. So dapat marami talagang forces na magko-confront because hindi pwedeng palipat-lipat yung forces natin. So I think we have to make sure that we have enough forces here. Ug aron mapatunhay kini, dunay mga estratehiya nga ipatuman ang Central Command. We have to harness all the available forces and work together with our local government units because sabi ko kanina sa speech ko, if we only do our part at wala yung mga counterpart natin from the local government units, we cannot solve anything. Magbalik-balik lang atong problema diri. Atul sa kalihukan kaganiha, gipasidunggan sab ang pipila ka mga partners sa kasundaluhan. Alang kini sa ilang suporta aron mapabilin ang katunhay ug kalinaw dinhi sa rehiyon. Nico Sereno, Balitang Bisdak.